thou art strong. Walk with God.
You have faced the mountains of desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies coldly before you casts a shadow you cannot overcome. And just when you thought you had it all together, you knew every verse to get you through. But this time the sorrow broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do. When answers are just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He's there. Instead of asking, think of where it can lead you from here. And as your pain is slowly easing, you can find a greater reason to live your life triumphant through the tears. When answers are just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He's there. When answers aren't enough, there is Jesus. Just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, when answers aren't enough, when answers aren't enough, Lesson 9, A Life of Praise. Mao kana ang title sa itong lesson for this week. Huwag sabi na siya pa siguro ang usa sa mga hubad ani, mao ang pag-ingon, ang kinabuhi nga napuno sa pagdaig. Pagdaig. Okay, so may gabi mga kaigsunan, mga pinalagang kapaglaom. Niyanasab kita din sa itong studio sa Hope Channel South Philippines. Huwag dagang salamat sa paggahin sa inyong panahon. Alang lamang nga makatanaw or makapaminaw sa atong pagtuki, sa atong lection for this week. Aduna tayo mga kaigsunan nga nagapaminaw usab sa radio. Mm-hmm. Aduna tayo mga radio stations nga nag-broadcast na ini simulcast, no? Simulcast. Nag-hook in sa atong channel. Wala lang ako na-memorize ang ID name sa atong radio, but I think there are a few of them.
nga naga-hook sa ini nga mga tulumanon. So may gabi kaninyong tanan diya sa mga atong mga pagpaminaw, no? Mga soki nga tagpaminaw. So anyway, tonight, atong antuan na usap ang lesson number 9, o sa ka nindot na usap nga tupik ko nga atong pagkatunan, a life of praise, unsa man bot pasabot nini, no? Unsa man ato pag-practice nga ang atong kinabuhi mapuno kani sa pagdaing. Kung unsa po ang object sa pagdaing. I think that's the most important thing nga atong pagkatunan, nining gabi una. So, may gabi, o before to magpadayon, akong hangyon ang mga viewers sa pagdoko sila mga ulo. Samtang kita mag-ampo. Okay. Amahan nga balaan, dagang salamat sa higayon nga kami. Magbalik na usab din he sa programa Takna sa Pagtuon, alang sa pagtuki sa imong pulong. Labi na gayon sa ining usa ka pinasahi nga topiko may tungod sa usa ka sa kinabuhi nga napuno sa pagdahig diya kanimo. Bubuhi kami amahan sa imong balaang espiritu aron amo kini mahibalan og makita gayod ang imong wisdom samtang kami magpadayon sa pagkinabuhi nining yuta. Salamat Ginoo nga imo kaming ubanan sa uban sa akong mga kauban din nining takna sa ngalan ni Jesus. Amen. So, may gabi, Pastor Elvin. Gabi, as usual, no? Nice to meet you again after yes. Mga duga-duga na putuwaan kita. Tawad-tawad sa bat. By the way, no, before ito magpadayon, akong itimbaya kay Murag nag-request. Yun sila. Muna yung mga kaigsunan na ito nga dito sa Initao Central Church. Okay, I was there last Saturday. I was invited to share or give the message there. Akong itimbaya, no, si Attorney Merby Waga, Elder Richard Waga and si Elder Jeffrey Mabini and of course ang ilang church pastor I don't know kung because I overheard nga ibalin doon as associate pastor din sa South Philippine Union Conference Garden Church kana si Pastor Reynald Remiticado. So may gabi diya kaninyo sa itong mga kaigsunan diya sa Initao Central Church. Doon na po yung sab, nag-ingon ka na ako nga nagkatanaw po sila sa takna sa pagtuon. O na-memorize, na ba nila na-memorize daw kung isang mga guest din sa itong tulumanon. So, dagang salamat sa inyong pag-subaybay sa itong takna sa pagtuon. So, other than that, I would like also to greet atong mga Adventist communicators nga ni-attend sa itong bago lang na human, no? Training atong gihimo diya sa Western Mindanao Conference, diya gud mismo sa ilang headquarter. And I would like to thank ang atong mga administrators diya, si Pastor Binasahan, ang atong executive secretary si Pastor Guting, og ang of course ang treasurer si I think si Toto Barriento. Bargamento, I'm sorry. Yeah, Bargamento. So and of course ang atong communication director wala lang kundi si Pastor Abel Vergara nga nakuyog nato last Monday sa atong pag-broadcast sa takna sa pagtuon. So sa tanan nga nagatanaw diya taga South sa Western Mindanao Conference may gabi diya kaninyong tanan. So Pastor Elvin basig yeah. Ka na kay nasad ko yung mga pangmusta sa atong mga kigsunan dito sa Nilo. Aha. Nilo. Dito sa Nilo sa Western Mindanao Conference atong Sabado. Unya, nakita ta dito sa itong makaigsuunan dito. Salamat kayo sa ilahang kadasig sa paglagad. Dito sa si Pastor Cesar Anilab, kauban si ang pinanggang asawa, nag-assist ka nato dito. So salamat kayo sa ilahang maayo kayong pagatiman sa itong pagado dito. And gusto sana ko ipangumusta okay. Ang ako ang pinangga nga mama diha sa Labason, si Mama Gloria. Taon-taon uh-huh. Na may wang makita. Uh-huh. Uban sa akong maigson, silang Manang Jean, silang Inday, akong mga pangumangkon. Mga relatives na ko diha sa Labason, sa Larda family. O mga relatives na ko diha sa Tamil, sa Rikina family. Ako mangumusta ninyo. Di na yung kaayo kumakabisita diha, but we are praying for you. Nga ang atong pagpangalagad si Ginoo, magpabilin yun nga mainiton hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Okay, daga salamat. Before we start, no, gusto ko just to greet also ang atong mga kaigsunan nga diya, na diya sa, sorry, Tampakan, South Cotabato. Mm-hmm. I think doon natin registration diya. Sa kanunay, ila daw gina-broadcast mo niya itong takna sa pagtuon. By the way, I'll be going there sa Monday sa ilang third anniversary sa Hope Radio diya sa Tampakan, South Cotabato. See you there on Monday. I'd like also to greet my mother na medyo dugay-dugay na po nila nakita tungkol sa kabisi.
awa kong magulang, no? Si Mama Fel, si akong brad nga si Toto, of course, akong mother-in-law, sila Mama Virgie, my brothers and sisters nga nasa US, of course, ang my sister-in-law, ang brother-in-law nga napod sa UK. Siguro murag morning man siguro sila ron sa UK ang time zone. Buntag, no? Siguro. May buntag siguro. So anyway, aduna usab tay makauban, no? Pastor Elvin. Walay lain kundi of course ang atong suki ni, pero sometimes sa tugon siyang kabisi. Okay. So dili pod nato siya dala din ni sa atong pag-broadcast, but tonight he is with us. Walay lain kundi ang atong head mismo sa kaning Hoffin Clinic sa Adventist Hospital Davao, as a licensed counselor, a psychologist. I think is soon to graduate sa iyang PhD sa clinical psychology. Yes. Sa Tineo, and he's the head siya sa program sa kaniyang tawag ng mental health. Mental health sa Davao. Center sa Davao. Yeah, okay. Yeah. Wala lang kundi si Pastor Chris Del Monte. Pastor Chris, may gabi niya kanimo. Happy to see you again. Pastor Chris, do you hear me? But anyway, while waiting for Pastor Chris nga makasulod, ato ning siyang invite kay katong ani ang atong leksyon magud na ay dakong kalambigitan. Kalaya sa relevance, no, sa atong pag-isgutan karong gabi una, because I think part of this it deals also with the mental health as well. Kaya kaning pag-develop sa kaning kinabuhi nga sa kanunay maghahatag o kaning pag-dahig. Dili maguna sa sayon pagahimoon, so probably added to the kaning atong mga makauban karon. Of course si Pastor Chris, I think he can share his peace of mind sayang coming from his expertise, of course, para sa atong lection. Okay, so a life of praise. Nagisigot din sa Philippians chapter 4 verse 4, nagingon din niya, rejoice in the Lord always. Gibalik-balik, no? Yeah. Rejoice. So there must be something very significant, not only significant but very very heavy about this statement. So, but before you go to your explanation, the context of this is of course katong time nga na preso si Paul, no? Oh, but instead of kanang complain siya, siguro mag-express siya ang mga kalagot nga nung nitabo ni siyang ginabuhi nga nagahimo man siya sa buluaton sa Ginoo. But it's an opposite of what we would sometimes expect from kanabit ang itawag nga ordinary human experience nga kung ikaw masubject sa niini nga mga kalangibita, tawa na, kanyang sitwasyon. Okay, so that's why he said, despite of sa experience nga yung nagyan, but he said, rejoice in the Lord always. So always, again, I say rejoice. So the question is, unsaon man sa usa ka tawo nga nahimutang sa bugat nga mga sitwasyon or lulan nga yung ginaalsa, and yet, he's still able to rejoice always in the Lord. Pastor Elvin. Kung ato ni siyang tanaon, kanang mag-rejoice ka nga naaka sa crucibles, naaka sa sitwasyon nga mapait, naaka sa sitwasyon nga an ordinary kayo nga sitwasyon, niya mag-rejoice ka, dili gina siya ordinaryo. Kung tanaw na siya sa normal nga paglantaw, nga nung galipay-lipay man ni siya nga, naaman unta ni siya sa usa ka pait nga yung situation. So, dili na siya normal. Pero atong makita diri, as we read our lesson, gihatagan ta og pagpamalando nga, kining makahimo di ay gihapon ang usa ka tao sa pagdaig sa Ginoo, pagpasalamat sa Ginoo, bisan sa maong nga sitwasyon, tungod kay kini nga pagbati sa pagdaig, gipabiluhan kini siya sa usa ka dako nga pagtuo. So it is faith nga naghimo nga kanang makahimo siya og pagdaig. Unya kana nga pagtuo basig pud na siya sa usa ka kamatuoran nga there is God nga naghatag kanato og kadaugan og nagligon kanato og magauban kanato sa mao nga sitwasyon nga makasali kita sa mga pulong si Ginoo. Muna nga, yes. there is kanang kanamitaong hope nga
after all that you have to go through into this situation, malipay ka. Muna nga, in this situation, sa usa ka believer, nga nung makaingon ta nga, maka-worship pa mangyuni siya. Maka-worship pa mangyuni siya. Makadayag pa mangyuni siya sa Ginoo. Bisan og naasay mga problema. Because naasay pagtuo, una ay kamatuoran, mahitungod si Ginoo, o ang Ginoo naghatag kaniya og dako nga paglaom, nga, just go on. Go on with life. Okay, there is faith. Kay there is victory. Kay mupadayon kanini sama ra ni siya sa usa ka dako nga bagyo that at the end the sun is still rising. But usually ano ang observation man ko dani pag naka sa pag ikaw mismo na nabutang sa ani nga situation. Yes. Katong itang ni mo nga na subject ka sa crucible. Yes. Kaning pag angat sa tong kinabuhi nga bisan pa kaning sample mo nang kabugaton nga imong gatubang kanang imo siyang lapawan ba. Yeah. What is the process involved in making yourself kanang going above the circumstance nga ang gi-refer sa tong leksyon mo nang gitawag nga rejoice. Kay kaning nakita mo nato sa leksyon, I think kaning rejoice ug praise synonymous, no? Yes. Pero I like what you said, katong pabilo, katong faith mo na pabilo. Yeah. Meaning to say, mo na yung nag-spark. O padasing, no? So, ang basis ganit ang tanan is actually faith. Faith and truth about God. So, meaning to say, kung wala kay faith, ilisod yung kaya nga ma-develop ni mo ng attitude of praise or being able to rejoice always, right? Yes. So, faith should be the basis of everything. In this case, yes. Okay. So, usa may what's the difference? Kanibang nagingon magud sa Sunday's lesson mangod, nagisgot mahitungod sa framework for praise. Mm-hmm. Kanabita ang gitawag nga although na diskusyon natin ni last Monday, gusto nako ni balikon kay mahimo ni siya nga basihan before we go to the yes. next study sa atong one of the topics din sa this week's lesson, no? Sa kaning framework for praise, I like the term framework yes, for praise. Siguro ato sa pagkatanong si Pastor Chris Del Monte kay a practicing counselor, masigna siya yung mga dugang nga panghuna-huna niini kay the way I look at this is very very technical. Mm-hmm. Kay kanang sa research bitaw no, di ba? Dapat nandiyo kay sakto nga framework, no? Kay kung wala kay framework, di ka ka-build up sa imong yes. Di ka ka-build up or much more di ka makahimuog kung kanang nindot nga conclusion, yes. kanang valid nga conclusion. So, Pastor Chris, are you okay? Are you there now? Atong halaton si Pastor Chris Del Monte. I don't know if he's ready. I think we have a technical problem sa itong okay, anyway, while waiting for him, ako ning the author, Pastor Elvin. Yes. Akong tanaw, atong isigutan ni siya. Ang iyang framework na akong nakita din ni Mauni, ang praise daw, just like what you said, mm-hmm. is an act of faith. Yes. So, meaning to say, it's not necessarily nga ka ng, basig maghunong nata ka ng praise, kanta, okay man na, no? Yeah. Lang, mukuhan kita, no? Ato ginang express nga okay ta, kay nata sa Ginoo or whatever. Pero kanang faith alone, that is already an act of praise, I'm sorry. Yes. Tama? So, yes. Yun din, no? So, yun pa din, because faith is not based on our circumstances. Mm-hmm. Tama ba? Yes. So, meaning to say, kung dili siya nakabase sa mga panghitabo sa paligid, it is something that kanang naghatag o kanang controlling power ba. So, meaning to say, naipanghitabo sa itong paligid, but kaning mga panghitabo nga na gakahitabo sa itong paligid, it's not really affecting us so much because our faith is much stronger than the circumstances that are actually happening around us. Yeah. So, meaning to say, dili pwede ang faith nakabase sa circumstance. Otherwise, ma-defeat ang purpose of faith. Yeah. So, dili pwede nga ang circumstance o ang faith level. Another one is, Why is that so? Ingon sa atong lesson is because faith is actually based on imo naman gisulti kanina, no? It's actually based on truth about God. Okay, so
What is the point of this? Kasi, example, there is the circumstances, no, kanang nagsakita, na tay problema nga dako, no, na bankrupt siguro ta, or going into bankruptcy, or magkabugaton, mga away, or, pag, you know, anything can happen along the way, pero, yung anong kaning faith man is very important because it is anchored on actually truth about God. Yeah. Why is that so important? Tell us daw. Yeah, nakita na ko ni siya nga, usay yung kaning ka-important kaning faith, tungod kay, udi ni siya makontrol sa mga circumstances ni tabo sa imong palibot. Ang imong faith wala madiktahi sa mga panghitabo sa palibot. Kung ang imong situation na control ka sa mga circumstances diri sa palibot, okay, ang circumstances na mo nagkontrol nimo. Pero kung ang imong faith is stronger than the circumstances, so dili ka maapektuhan. Unya sa punto nga ang imong faith based on truth about God. So it becomes even more stronger. So okay, so meaning akong balik ko na, kaning truth about God, that becomes a part of your, sorry, there's a little problem with all that becomes a part of the framework, no? So meaning to say dili na siya matanggal sa tong framework, kay kung matanggal na siya, dili ta everybody murag katong gingon nimo sa research, dili maka-establish, dili ta maka-establish, no, sa tong gusto na to buhat nga establish. Okay, kay ang framework man mo siya katong guide, no? Direction, okay, sa tuwa nga mo ni ang direction sa tong study, mo ni atong foundation, mo ni asa ta mo paingon. So kini kon mawala ni siya, dili ma-establish unya ang mga circumstances nga nahitabo sa imuha, automatically you are very affected. So kung na kay faith, unya na kay belief in God about the truth and the promise of God, so ingon nga mga believers kay balo naman ta sa mga promises sa Ginoo, nga bisan unsa ang crucible nga mabuhat sa tong kinabuhi, basta muhangon ta niya, dili ta niya biyaan, unya there is that promise victory nga ihatag niya sa tuwa at the very end. Bisa muagi ta og daghan kaayo mga crucibles, so we are very certain nga just like Paul, sa nahitabo niya, wa siya kaayo na apektuhan. Bisa physical ang nahitabo niya, grabe ang dili sa yon. Oh, dili sa yon. Pero he still could praise because there is truth, there is God. Nga iyang nakuptan nga pagtuo, paglaom. Nga after all, kining ni ang mga crucible, I have to overcome because God has overcome it for me. And so, because of that, I can rejoice kay kining niya. There is a passage sa scripture, okay, nga ang mga kalisod, dili ikatandi unya sa joy nga ato nga mabatnan when our Lord Jesus will come. Okay, so meaning to say, akong balik ko na, kay this is very important. Okay, gi-emphasize kini sa tong author, din sa Sunday, I think this should be kind of itong premise ni siya, no? Para murag din ang fundasyon sa the next nga mga topics nga musunod niini. So meaning to say, ang kaning framework yun is naka-establish diya sa truth about God. Yes. Meaning to say, who really, kaning knowing as to who really God is, and according sa itong lesson is also understanding kung unsa gyud ang iyang promise alang nato. Yes. Sa kung imo nang masabtan who is God, kunya ang kanang imong nasabtan ang Ginoo because of your faith. Okay. Unya nasabtan nimo ang Ginoo, unya ang iyang mga promises nga iyang gihatag sa tuwa. So from there makahugot ta o kusog, makahugot ta o makahawid ta diha og usa ka lig-on kaayong paglaom o kaligunan nga even gisikta sa daghan kaayong mga circumstance atong kinabuhi, we can still go on and we can still be able to praise God nga this is just part of life nga akong i-go through. Then after this, I know for sure nga there is a reward for me. So that is something, and that is how a believer can praise the Lord. I remember kaning the Beatitudes, di ba? Yes. It starts with the word blessed, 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 yes, blessed. No? The other interpretation of that is happy. Happy is the person, or yes, joy, no? There's all joy, but the kind of joy that is actually delicia kanang, as it tawag ana, kanang influenced by outside, kwa, no? Yes. But it's actually produced within us, this joy. Meaning to say, kung nasa sa sulod, bisag unsa daw may tabo sa gawas,
dili daw na siya affected. Yeah, tanaw ko niya. So, yeah. Meaning sa blessed, yeah. The word blessed, they are happy, you know? Happy sa Matthew chapter 5. Tanaw niya mo, as we go through in that, ano, kanang the blessed chapter, the beatitude, tanaw, niyo pa itong, happy are you when you are persecuted? Yes. So, ma-happy baguda, pero di rin mo makita ang lahi kayong kanang patukuranan sa usa ka believer nga when his faith is anchored with God, the truth about God and the promises of God, even he is persecuted, even he is maltreated, okay, and even some of the believers has cost their lives to stand for that truth, even at the point of death, they are still very happy. They even rejoice nga they are persecuted. Ngano man? Because their circumstance wala naka-apekto sa ilaha. Because their faith is founded by truth and the promises of God. So muna nga, it cannot destroy their foundation, ilang relationship sa Ginoo, that they can still rejoice and be happy in that situation. Sayang no nga dili man ato mapasulod si Pastor Chris nga Del Monte, medyo nawala siya no, kaya ako to siyang pangtanon kung kani ba siya nga approach kana bitong example lang no, when we give counsel sa atong mga clients nga nagadul ka nato nga nagapangga seeking for help no, kaya is it right ba nga we will bring them to this kind of kaning paradigm ba nga kaning gitawag nato nga framework nga tawag nato nga framework nga despite sa kadako sa ilang kadako sa problema nga ilang ipasan, but we kwan ba kana bitang we bring them to this kind of framework kay what do you think? You are also a practitioner on this area. We can bring our practitioners, our sabi mga kliyente nato, mga brethren nato in that situation nga bringing into that direction nga they can still rejoice, they can still praise the Lord and in that situation, because if we know nga kini ato ning brethren ha, okay, at least kon usa siya ka believer, Christian believer siya, so in our belief system, naa na ni daan sa atong belief system nga example sa atong belief system that we know nga time will come that we shall be persecuted in the last day. So kung nahimo na ni siya nga part sa imong kabahin, acceptin na ni mo ni nga pagtulunan sa imong kaugalingon. So, na-process ni mo. Na-process ni mo. So, when it comes to muabot na yun sa aktual imong kinabuhi, then you know, now this is the time. So, even if you are persecuted, even you are in the time of the hardship, makaingon ka nga, I can still hang on. I can still praise the Lord. O salamat ko, makaingon pa gani ang believer. Salamat ko, hitabon ako na, kaya I'm really a believer of God. So, meaning to say, kung adunay tao na modul kanimo, let's say, that person considers you as his or her counselor. Yes. So, the process of really counseling is to allow the person to first dili mo dili man diretsoon, dili man maayong diretsoon nimo, no? Yes, of course. Murag dili maayong murag i-undermine nimo or i-belittle nimo ang situation. Ang iyang gibati. Kay for example, mingon siya nga, lisod na akong gibati, aduna ko yung problema nga nini, tapos imo lang i-diretsoon nga, I think, dili po si Maya, I don't know. Sa chaplaincy, doon natay program nga, ato silang ipatanog yun silang real nga sitwasyon. Okay. So, mukam up sila sa real situation na unya dun ay self-realization nga naabot nila nga ngano na ingunani ang ilang sitwasyon. Then, because we are a believer, ato siyang mapaduol nga to si Ginoo according to his belief system. Unya ko nang iyang belief system na aning mag-rejoice sa panahon sa mga kalisod. So, it's not hard for you nga imong dalon siya into that direction nga lita na imong siya nga brother, as a believer na sayod magyug ka nga mooni ang direction sa usa ka tawo sa Ginoo nga naagi mga persecutions, naagi mga kasakit maabot. How do you look at it sa imong hakaron nga kinabuhi in your faith? So, meaning to say, kung na
na namay ga paminaw na to siguro karon no nga lagi bit-bit nga ako ning ipungutan lang para ma siguro ma you know we can inform them we can educate them sa pinagi sa imong kwan no expertise so kun adunay mga solusama ni nga panghitabo is imo silang ikwan no imo silang i what is this imo process yes process na to pero usa man yung pagsulod for example sa kaning term nga gitawag na to nga kaning the truth about God nga atong ginauna nga kani nga truth mo'y makadalak or makalead niya alang sa paghatag o gimaya ngadto sa Ginoo what is the wonder what are the steps to be considered ang unang i-consider nato tanaw nato iyang unsa iyang belief system kon Adventista kon other denomination siya pero when you say sa iyang belief system nga based on the scripture o maorang nga sama sa atong understanding okay. Then you can use the scripture nga maoy ato nga foundation nga ato siyang dalon ni anak nga mao nga sitwasyon nga even in your circumstance you can rejoice so inana ang ato nga paghinahinay nga pagdala dili nato i-deny nga dili nato nga kinihimuhang suffering, wa problema na yun, kasi Paul bitaw. So, mali po na siyang approach. Mali po na siyang approach. So, ato yung hinahinay nga, pangutano na ito, ang siyahang gibati, inini nga maong situation, allowing him to express, then, kung unsa man yung expression, atong dalon siya into a self-realization, then leading them into the scripture, and mga promises, nga they can hold on. We can hold on that faith as a believer. Okay, that's nice. No? Okay, naging hindi natong leksyon, Pastor Elvino, praise can be such a powerful spiritual weapon against or weapon in very, very difficult circumstances. So, mahimo siya nga hilabihang ka... Yes, powerful. Powerful kaya nga weapon. No? But of course, just like what you said, just like what our lesson is telling us, it really requires kaning faith, no? Which is the foundation of example, of no? One good example, ano, nga very powerful instrument siya. Example, naamang yoy, all of us will experience nga, naamang yoy, mga matay na to, mga ginikanan, mga igsoon, you know, mga, sa daghan mga relatives na to. So, as an Adventist, sa atong belief system, nagtuog yun ta nga, nangamatay ni pero namatay sila nga righteous doon na tayo daghan pa misi sa scripture nga eventually ato ning makita dito sa langit so kana mo'y makahatag na to nga brother of course nag-uulta that let us have hope or sa promise sa Bible reading the scripture okay. Nga we can rejoice even that's this good situation. So yeah that's right meaning to say kanang itawag na to nga framework for praise. It's first of all, it's very, very important for us nga mahibala nato kung kinsa gyud na ang Ginoo. Yes. The character of God, no? Kay diha man ta mo build sa atong kwan, diha ta mo build sa atong strength. Yes. Kay kung dili kay nato siya mailhan based on experience and siguro knowledge, at the same time, maglisod ta og kaning build up sa atong framework to fight against kaning mga yes, problema, yes. Mga suliranin nga tabo sa atong kinabuhi. So the framework really is for praise is really the truth about God. That means you really have to know who really God is, yes. His character, and you have to understand His promise. And just like what you said, you have to know katong mga tao bitaw in the Bible nga kung yun sa pud nila pag deal ang problema by banking or by depending diya sa Ginoo. Am I correct? Yes, mo bitaw na nga. I think there are mga studies nga ginahimo. We are not prepared to that. Pero naay mga studies ginahimo nga those who are believer that there is God, naa man sila problema pero dali kay sila nga maka-recover. Pero niadtong mga ETS nga walay Ginoo, pag naa sila problema, real good problem. Yeah, wa man sila kasumbungan. Dahi mga studies na akong na come across, yes. A number of them, na-surprise ko bang dako nagtabang ng ganing belief in God. Yes. Dako kayo sagtabang. Mo ito yung si, kisa to, si, katong religion is the opium of the people. Yes. Si Karl Marx, yung siguro na sagti, no? Pero ang meaning di ana, dili dahi si negative, positive di ay. Kay he noticed nga mga tao dahi, bisag,
unsa daw nga kadako nga problema ang ilang ginagaagian based observation ni Karl Marx, dili gyapon mabulag ang ilang pagtudya sa Ginoo. So muna nga, he was able to say that religion is the opium of the people. It was not said in the negative sense. Karon nga, lately ko lang nasa naibalaan. But it was actually referred to a very positive understanding of what really belief system is nga kanang ginagunitan sa itong mga, sa mga Christian people. Yes. Kinatingala siya na despite sa mga famine, poverty, kung unsa man lang, unsa nga mga circumstances may tawo, pero dili gyapon mabulag ba ilang pagtudya sa Ginoo. So that's the essence of his statement. Bisag masukara pang atong mga kaigsuunan, pero tungod kay naa sila believe in God that they will rise again and God is helping them by faith. So muna'y mag-fuel nila nga we have to rise, we have to go on life, we have to overcome all this tragedy sa kinabuhi, because there is a promise that the Lord will not leave us in this situation. Okay, so I like that, and I also like the kaning emphasize diri sa atong Monday's lesson, no, atong ning balikan kadiot kaning nahitabo sa the kwan ba kaning sa the kaning pag the wall of Jericho, pagtumba sa wall of Jericho. Imagine that, no, kanang this is just simply an act of faith, no? Yes. No weapons involved or whatever, but they just sing and praise to the Lord until it fell down, no, the walls of Jericho really fell down. Yeah. Parang if you look at the story, mura siya og kanang napaka unnatural, no? Dili siya Morgan, unbelievable. What, okay, what is the significance of this story? For example, na nagtanaw ka na turon nga dunay gibitbit nga kabugaton sa kinabuhi. What is the significance of this story diya sa iyang kinabuhi right now? Actually, it's really complete trust in the Word of God. Sa ako lang gilukat ang story. Trust ang yun. Pag-ingon sa Ginoo nga you have to go around the wall, then just obey sa every details kay gisulti si Ginoo, gisunod yun nila. Then, after 7 days, it just happened. So mala sa giingon sa pulong si Ginoo nga ang wall na tumba. The word used there is victory, no? Yes. They experience victory. Yes. After 6 days of going around the wall. Oh, simple lang yun kayo. So ang imong tanahon, it was built by faith and trust in the Word of God. Faith tungod kay nituo sila sa Word of God. Nga, mutuyok lang yun sila. So, ila lang yung gihimo ang unsay gisugo sa Ginoo, ang word, ang giingon sa word sa Ginoo. Then, by faith, they do it. And so, okay. So, meaning to say, kaya itong pagdayig, pinagi sa itong dakong pagtudya sa Ginoo, would always lead us to victory, right? Yes. Well, I think this is the essence of Monday's lesson, no? No matter what, we just have to hang on kay basing. Ika second day pa lang of going around our own Jericho, basic. So, pero yes, it happens, no? Yes. Usay, basic may tabo po na nato. Kaya basic, dili ato makayanan ba ang problema nga atong giharap, no? So, sa second day pa lang going around so walls of Jericho, surrender na dala. But here, they really waited, no? Yeah, until it came to the right the moment. Yeah. Okay. So imong tanawon ang Jericho, it's very impossible nga. Impossible. Number one, wall, habog ang wall si Jericho. Unya baga dayon. It's really impossible in their human strength. Kung ilag yung atakihon, dili yun nila magunob ang wall sa Jericho. So naamay word si Ginoo. Gisultihan sila nga mo nilang buhaton by faith they follow it, then sa diha nga ila ning gihimo waiting patiently sa gisaad nga victory si Ginoo sila, ha, then eventually it did happen. So kini pod makapanginag-ingna na to nga naa may murag Jericho sa atong kinabuhi. Ikaw ba nabakay na experience nga sulusama ani nga Jericho, you know, metaphorically ba Jericho si mong kinabuhi, but you know, you just have to hang on with your patience until such time nga katay mong faith sa Ginoo, it was actually rewarded with victory. Ano na ba kayong mga susama na pastor na experience? I think there are a few of that, no? Okay. Nga akong makita na mga situation sa kinabuhi nga mura o makaingon ta nga
apiki gyud kayo. But the working of God, ang Ginoo gyud, grabe gyud kayo ang iyahang leading sa ako nga kinabuhi. There was, you know, a time in my ministry that I'm almost to give up. Pero nag-question, nag-doubt ka. Nag-doubt ako nga, I have to go on, or basi ako rani gonahona nga I'm called into the ministry. But eventually, a circumstance has given, o ako nakita that the hands of God was there guiding for me. Muraba og iyag yung giguyod ta nga we have to return in the ministry and be faithful. So there ako nakita nga even the impossible situation nga in ani nga kahimtang that seems Jericho ma-overcome yun. Just like what our lesson is telling us, no? Katong mga Israelite noon when they went around the walls of Jericho, to them it was just like what you said, murag huge walls, yes. No? Yun ka, murag imposible nga. Yes. Imposible, that's murag... Sa ilang kaugalingon, yeah. Imposible itong ilang matumba, right? Yes, of but, course. But ingon din, they must have concluded that they had not a chance. Walagi, bisag gamay na lang ang chance of really breaking down the walls themselves. Yeah. That's the scenario of it ba. So just like what you said, na sa tong, you know, sa tong life din sa kalibutan, na sumusama ini nga mga situation metaphorically nga usay we God allowed us to go around our own walls of Jericho. So we can realize that there is God who is in control. Pero usahin lang sa itong tawhanon po, ikatulo pa lang, medyo surrender na tanaw. Okay. Ato nakita usahin, kumurag, dili, magiging huge. Pero dako na kayo ng problema for me to tear it down, no? To bring it down. But in this case, though it was huge walls, according to our lesson, and of course, and according to Joshua chapter 5, 13 to... and also goes to chapter 6, but at the end, the walls of Jericho actually fell down because of God himself. Yes. And dili lang gihimo na si Ginoo nga automatic, the people had to shout first. Yes. They have to kanang to demonstrate their faith. Ilang their, faith, pinagi sa pag-hatag og himaya sa Ginoo. Yeah, that's it. So really, acknowledging God that He is really the source of everything, that God is actually in control. I think that's the secret of nganong natumbag itong walls of Jericho. In fact, according sa, I'd like to read, no? Hebrews 11:30, by faith, I like this one, the walls of Jericho actually fell down. So it's only faith. Only faith. Yeah. And that's how really powerful really faith is. And just like what we said, sumala sa itong lection, ang faith og praise, they are actually synonymous. Yes. Synonymous. So, by merely kanang bisag kanang pagtuo lang nimo nga ang Ginoo kaya niya nga himuon alang nimo, that is already an act of faith. That is already an act that's already an act of praise. That is already an act of praise. Yeah. So ug imong tanawon diri sa tong lesson, makita na to tong kuglingon nga siguro gamay ra gyud itag pagtuo. Og nagamay ra siguro kayo ta og mga pagdaig sa Ginoo nga gihimo. Dako ra kayo ang wall para po. Dako ra kayo na huge to. Kayo. So it could be also a hindrance nga ngano nga ang ato nga situation dili ta maka smile tungod kay gitan-aw na to nga ang problema dako kayo sa wall of Jericho. Pero kun ato untang makita nga the God that we serve is higher than, is much bigger and powerful than the wall of Jericho, maka-rejoice ta. Nay author akong nabasahan one time. I cannot remember kung the name ba, pero but many long time ago, he said daw, ang pain daw, it exists in the body. But suffering, it actually exists in the mind. Yes. So suffering, it's a matter of choice. So joy, happiness, agony, ecstasy, yes, whatever that is, they are all just a matter of choice. Yeah. So you have to choose whether to build that faith in God or you just have to allow circumstances to kind of itong to overcome us or to overpower our faith. So it's still a matter of choice. Yes. But the good thing is
there is a lesson atong gitunan karong gabi una. It's telling us that it's really better for us to kanang i-consider ginato sa kanunay ang gahom sa Ginoo ala sa atong kinabuhi by making several examples. This is one thing I like from kaning Bible ba. Ang example mo very kanang live siya ba live no? Okay. Daghan mo kay mga examples sa Bible nga mga Bible heroes nato nga grabe gyud kaayo ang mga crucibles nga agian sila nga kinabuhi. Pait gyud kaayo ang situation na. But even then, imong makita sila nga nag-worship sila, nag-ampo gihapon sila. So, imong tanaw na nga mao nga situation, kun kana mo'y mahimo na tong panag-ingnan, so kun muagi punta ni ana nga mao nga situation, sama po nila, makadayag na gihapon ta sa Ginoo. Okay. Okay, so ang lesson na to actually, nag-isigot, ganong ato nisang isigutan, because ang atong lesson, it's telling us nga, ato ginahimuon nga part sa tong kinabuhi daw, no? Gitawag ni siya nga, the life of praise. I like this phrase ba? The yes, life of praise. Tapos, using kaning statement or expression na gigamit ni David, no? Mm. Na makita na to sa Psalms 145. Yes. Actually, we don't have enough time or the luxury of time to go over this, but if you are watching sa inyong mga puloyanan, pwede ninyo abilihan inyong Bible, inyong pagbasaon ang Psalms 145. 45. Matingala mo, no? Kanisya ta, halos ni, puro ni siya, praise, no? I will extol thee, my God, O King, I will bless thy name forever and every day. I will bless thee, I will praise thy name for praise, all of this. So meaning to say, ang emphasis sa atong author is kanisya nahimo ni siya nga kabahin na sa kinabuhi ni David, no? David. It becomes a life of praise. So what is your take on this? Na magigamit ko din nga usa ka author nga sikat si Spurgeon. Ingon siya, no? Our attention is called to three important things that can help in developing praise in our lives. Akong basahon na, ato ni puntuhan. Number one, praise is practiced as we look around us. Okay. Mm-hmm. If we do not look around us to see the greatness of God. So meaning to say, that's one thing. Kung gusto niyo maka-develop o ganang life of praise, imong, according, which I agree, no? Imong pagkatanawan ba? For example, pag matanin mo, matingal, anong kaning sun ba? Kapag kan, murais magin, no? Pagkahuman mo, set po siya kay, kung wala po yung sun, mapunay source, usa sa mga major source atong kinabuhi. Yes. Tanggalonin mo ng sun, wala ta. Wala na. So, greatness na siya ba? Yeah. So, very consistent siya ba? Yeah. Ang air, water. So, atong tanawan ko, around us. Matala na ito pagkabuan ng buntag, pagtanaw na ito sa creation si Ginoo, sa atong palibot, you can really praise the Lord. Okay, ingon sila kay, ang 80% atong survival, nagdepende gi daw sa water, sunlight, ganing kwan, air. Oh, so kung tanggalo ni mo na, the rest nga 20% sa food na to, pero kana mga 80 or siguro more na nagdepende din sa water, air o kaning sunlight. Remove the three, wa kita ayo. So morning, I agree with the author that praise is practiced as we look around. Kasi when we look around, we actually see God's actually greatness. Wala naman po kayo lain makita except the greatness of God. The man ay text na sa Bible na the heaven declares the glory of God and all its permanent. So just then imong makita ni mga butanga, you will be amazed. So that's one secret. Praise the Lord. Yes, that's one secret. The second is praise is practiced as we remember what we have seen. So atong ipag recall, no? Recall. So matingala tang ano ang sun mo rise gid siya, tapos mo set po siya, tapos mo balik na po siya. Ano sa things like this, ang air nga itong i-breath, kat ng symbiotic relationship, the trees, the trees and us, no, we exchange, no? The carbon dioxide and the oxygen, and so, ano? So things like this. So how did this happen? So, imo na siyang ipagabalik-balik si muna una ang gihimo ni sa Ginoo kaning order of things. Yeah. Then it will make you really... Yes. Ang wonders, ang wonders praise of him. Creation. Ano man siya? Ano yung nani man siya? Okay. And as you look around, niya mahinumdaman mo itong mga good things nga, mga blessings nga gihatag sa Ginoo si Moha, you could not really say nga dili ka makapasalamat sa Ginoo sa tanan nga imong nakita sa nangagian, even for the coming years nga imong makita
Yeah, because it will always remind us of His goodness, no? Mm-hmm. And number three is praise is practice as we talk about it. So, dili lang ibutang sa tungo na una. You really have to say express, it. Express it. Express. Oh. Express yun na to, ang atong pagpasalamat sa Ginoo. Mo na si David, yeah, gingi-express sa Psalms 145. Kay yeah. Na may panultiyon nga, unspoken gratitude benefits no one. So, sa to pa, kang imong pagpasalamat, yes. Ang imong pag-press, o gula ni mo ipadungog, wala ka po ipulos. Naman. Wala ipulos. Benefits no man. Mm. So, i-express yun na siya. Mm-hmm. And that is, even sa atong worship sa atong Ginoo, i-express sa atong si Ginoo, mm-hmm. aron ma-honored po siya in the midst of the people. Okay, so our lesson is telling us tonight that our lesson, no? The Bible, the examples na itong gigamit karon, it's telling us that we really should develop this life of praise. Press. Dili po siya that sayon-sayon. Dili po siya nga murag giulog-ulog. Cheap. Oh, dili na siya. Oh, no, it's not. Oh. It's not. Okay. It should be from the heart. Kani nga mga tao nga nagsultian eh, dili po basta-basta lang gagian. Yeah. I'm sure na po ito yung mga viewers nga dili po basta-basta lang gagian, pero grabe po dahil ang expression sila. I have seen a lot of them, no, nga aduna sa some of them na dunay nasa life and death nga situation, pero ang ilang expression ba about yes. God, wala gyapon na bago. Adunay pasyente nga akong namit nga cancer, pero ang iyang mouth, sige lang siya og praise sa Ginoo. Ang it's always an expression of his over faith. Diha sa Ginoo, so matingala ka ba kung giunsa niya na pagkuha ka ng hugot. Oh. But that's how it works. That is how faith. And even kini mga tao nga dunay faith sa Ginoo nga sa diyang murag naana sa between life and death, they are still very confident about God. Nga, no worry, unsa may dangatan ako, I'm already okay. Safe and secure. So that's amazing, no? Kung natin mga viewers, nga naisulosama nini nga mga kasinatian, no? And then you experience this kanyang bitawang extraordinary nga faith diya sa Ginoo, share it with someone, yes. No? Share it and do not just put that on your heads. Just like what our lesson is telling us. Why, you tell others about your experience. Yeah. That is why, sa una itong panahon, during sa kanabitang midweek, ang ginahimo na sa ato nga programa kani adto, testimonial. O unsa ang mga blessings nga bihatag si Ginoo, si Muna ning si Manaha, then the brethren could hear it, then ma-praise na to ang Ginoo ni ana. Okay, so thank you very much, Pastor Elvin. Wala na tayo igot ng panahon, but Friday you will be going somewhere, no? Yes, yes. So I think we will see kung kinsa na wala itong makuyog this coming Friday. It's a very, very interesting lessons study for this week. I hope to see you again on Friday and of course this coming Saturday. So, dagang salamat. But before we end, can you please pray for the names nga gipadala dinhi? They are requesting for a special prayer for them. So, mga viewers, among ginahanyo sa pagduko silang mga ulo samtang kita mag-atag sa atong closing prayer. Pinaagi ni Pastor Elvin Salarda. O Diyos namo, nga na ikaw sa kaitasan sa malangit, dalaygon kayo ikaw nining gabiuna, nga among natunan ang lesson ni ining pipila ka mga gabi, o naghatag ka namo o pagpamalandong, o nagkasulti ka na mo, nagapadasig, nga bisan unsa man ang mga sirkumstansya sa mga kinabuhi, makabaton kami pagtuo, makabaton kami pagsalig nga kanimo, nga kami gihapon Ginoo, makadaig kanimo, bisan sa mga krusibol sa among nga kinabuhi. Huwag salamat niya na nga kamatuuran, mahitungod kanimo o Diyos, nga mo'y naghatag ka na mo, o paglaom, o kaligon, nga kami mahimo gyapong malipayon bisan unsa ang mga sitwasyon sa kinabuhi. Nining gabi una, amo sang dalon sa pagampo Ginoo kini mga request of prayers ang maamo mga pagampo alang sa amo nga makaigsunan nga naa sa balatian nga maluoy kay Ginoo nga makarecover sila sa hingpit nga kaligon sa panglawas ni ani adinhi ang ngalan ni Kani Ang sa iyaha nga balatian, Ginoo maluoy ka nga makarecover siya sa iyahang problema sa panglawas. Kauban usab ni Rosamilia Tuan, kauban usab ni Jeffrey Aguilar, kauban usab ni Dan Rio, na Tita
Galisti, Ami Morales, Emmanuel Tupas, and Delfina Yap. Ginoo, imo mangyo na kita ang ilahang mga balatian. Ikaw labing gamhanan sa tanan, among gihangyo, nga kon imong itugot, makabalik yun sila sa aming panglawas, aron mahimo nga ang ilang pagkinabuhi masayon, unya, makadaig sila nga malipayon, kay imong gipakita ang imuhang dakong grasya nga na kanila. Pero amo kinigisalig, uban sa imuhang kabubuton alang sa ilahang nga kinabuhi. Amo sang giampo dinhi gabi una si Jeneline Pagal o si Plurimar Roya nga mutik sila sa lit exam karong September, itugot Ginoo nga imong itugot nga makapasar sila aron maka panarbaho sila nga malipayon. Salamat nga imong tubagon among pagampo, amo ning gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.